Ginoo. Sa tanan. Salamat niyo ang Ginoo sa akong ginabuhi kay ang ko'y angay nga ipasigarbo kay nasayad ko ang Ginoo. Iya ang tanan ng kalibutan na. So makanunayon, nagpasalamat ko sa Ginoo. Sabi na sa pagkuyog niya kanamo sa tag-adlaw sa mga pinansyal sa ay naata sa kaluyahon pero na ang Ginoo kanunay nagaligton. Sabi na sa pagbantay niya kanunay sa akong mga anak kay Benley yang sa katuig karon. Ako ay kong pasalamat sa Ginoo kay nagdako jud siya nga wala jud siya ingon nga wala jud ka ng mga problema jud nga gihatag ka namo. Akong ginaangko sa Ginoo nga mudako si Benley nga ano na sa kadlok sa Ginoo. Salamat Lord.